Giila o gipasindungan sa Mandawi City Council ang namatay nga batan-ong fire volunteer nga nagserbisyo sa syudad. Ang report ni Nico Sereno. Sa sesyon sa konseho sa Mandawi, mitambong ang mga ginikanan sa namatay nga fire volunteer. Unang gibasa ang pasidungog alang kang Earl Alexis Temblon, emergency responder ug fire volunteer nga na-assign sa Barangay Upaw. Dayon gitunol ang posthumous award agig pag-ila sa iyang nahimong serbisyo sa barangay ug sa syudad sud sa pipila ka katuigan. Ang iyang mga ginikanan ang midawat sa pag-ila sa konseho. Si Temblon namatay sa insidente ni atong July 9 sa Dakbayan sa Danau. Actually sir, lisod dawaton pero saon na itabo naman. Mao ginaamong pangayo sir nga masulbad ang kaso. Sa investigasyon sa Danau City Police Station, nadawat na nila bag-uhay lang ang resulta sa autopsy report sa iyang patayng lawas. Gibutyag ni Police Lieutenant Colonel Henrix Bangcoleta, Chief of Police, na disgrasya si Temblon sa kadalanan. Kasi pagkamatay niya sa bangga sa atong motor nga kaya natubangan. Yung sa harap niya ng motor, tapos mga after few minutes nag-ignite o nagkayo ang iyang motor. Gihimo ang halapad nga pakisusi aron matino ang gikamatyan sa batan-on nga firefighter. Based on the evidence nga na-recover na mo sir, based po sa mga report sir sa autopsy saka sa forensic report sir o sa CCTV. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.